Suka o gadgets nga wala gamita. Tunganon ta, maglansya sa tanan mga sinina. Dagino ta, ang refaya pirmi abri sirado. Magdagino ta, pahinumdum kanimo. Ikan sa sipalko. Wow, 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 wow. Suka o gadgets nga wala gamita. Tunganon ta, maglansya sa tanan mga sinina. Dagino ta, atong power supply kulang kaayo. Magkahiusa, pahinumdum kanimo. Ikan sa sipalko. Wow, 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 wow. Sa panahon nga gamayra ang supply sa kuryente ug mahal ang pagpalit niini. Magkahiusa. Dagino ta. Click on sipago.com for more. Pahinumdum kanimo. Ikan sa sipalko. Wow, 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 wow. Ang bells Diyos lamian na umasustansya pa. Nagiha ang tanang lamig nga gitang-gitan pami. Four seasons, calamansi, mango, pineapple, calamansi. Pari mango, butterfly, pia, cucumber. Bells Juice, para sa pamilya. Bells Juice, bells refreshing juice. Yes, welcome sa itong programa karong hapuna, ang Barangay karon ug ugma kininyong host Rodel Rolona. Mag-uban-uban kita sulod sa kauras para sa itong mga isgutanan, dugang kalambuan, balita, informasyon nga boto ito'y paabot diya kaninyong mga ka-online. Adlaw Bernes, unang adlaw sa Hulyo 2022, July 1, 2022. July naman dayon. Unang adlaw sa garon, unang maingon na itong kumpleto ang adlaw, straight nga adlaw para sa mga bag-ong namunuan sa lokal o nasyonal nga pangagamhanan. So lantaw na to karon kung unsa pod ang mga kalihukan dana sa atong national o sa atong mga local government units. Adlaw Bernes, tapusang adlaw, labi na dyan sa atong mga buhatan sa gobyerno, sa pagtrabaho. So, kamusta po ang atong mga trabante diya karon? Doon na ba'y ang mga department heads, kung doon na ba'y mga kabaguhan? Lagmit, doon na nagidagan diya nga mga kabaguhan, labi na sa mga guidelines diya. Sama na sa may city council, dagan ang mga dinisyudad sa Cagayan de Oro. Dagan ang gusto nga mga kabaguhan sa atong Vice Mayor, Bebot Rodriguez. Labi na gid sa pagpadagan diya sa opisina sa City Council. Sa atong mga 80 ka mga barangays din siyudad sa Cagayan de Oro, kumusta atong adlawng Bernes? Nanginaot kita nga okay ra atong pagpadangat dana sa atong mga serbisyo ngadto sa atong mga katawhan. Atong mga kapitanes dana atong mga barangay kagawads, secretaries, treasurers, atong mga SK chairpersons.
Kumusta itong mga gipahigayon nga mga Summer League? Ubay-ubay nga mga kabaranggayan karon labi na ni mga dagko nga barangay sa na mga igo nga mga luna dana sa pagpahigayon sa mga nagkalain-lain nga mga paugnat sa kusog. Kumusta? Atong pagpanimbaya dana sa atong SK Chairperson just Barangay Ipunan, maing hapon na chairman si SK Chair Simasyo. Bibo po nilang liga dana sa ilang interpurok or inter zone nga mga basketball league. Gahapon adlaw atong pipila na kadlaw nagsugod. Dito taghapon nakadalikyat kita. Naglantaw sa ilang gipahigayon nga basketball league sponsored by Milo. Bipo po nilang liga dito. Maing hapon na Paulo Garcia sa Tanan Garcia family, Dias Barangay 14. Maing hapon dia kaninyo. Paulo usa ni sa atong kuan, membro sa atong Barangay Tanods. Sa atong mga nagalain-lain nga mga mangliliok din sa atong mga kabaranggayan, mga membro sa Barangay Tanods, sa atong mga lupong tagapamayapa, sa atong mga barangay nutrition scholars, barangay health workers, ang atong mga BHERTs, kumusta? Ang atong kuan dia pagmonitor sa status na to dia sa atong mga kaso sa COVID-19. Kung imong lantawon sa Department of Health, later ato ihatag ang datos gyud, no? Kung imong lantawon, okay, niabot naman tag libo na pod ng mga bag-ong kaso sa tibok Pilipinas. Matod ba ni Paulo Garcia, gawad gano sa man magpaliga og dampa, agoy. Napadinin dampa nga dula ron. Murag sa SK Chairperson lagi makatubag nga na. Kay under ka na sa SK ang Sports and Youth Development. Sa atong mga nurses and doctors na nag-assign sa mga health centers, mayong hapon dia kaninyong tanan. Sa atong mga hinterland barangay, kumusta? Labi na nga matagkaroon niya ang mga pagulan. So lipay lugar gyapon kita kay at least ato mga mag-uuma matagaan og kalipay pod ba at least nga mabunyagan ni ilang mga pananom, no? Ilisod badog mag-init na lang perme kaluoy pod, no? Pero at the same time kung sa kining sitwasyon garon nga matagkaroon og niya adunay mga pagulan, ato pong awhago ng atong mga BDRRMC, matagkaroon niya ato yung paglantaon, pagabantayan ang kanang atong mga high risk ng mga areas sa atong mga kabaranggayan, sa mga landslide, baha. Kaya di na ito matag na at least nga andam kita, makita na ito daan ang sitwasyon dana kung unsa manggaling, at least nga maandaman ba, no? Kung unsa ang ay buhaton, kung aduna ba yung mga mitigation and litigation nga mga angay nga buhaton muna nga ang kining mga BDRRMC dili ni sayon nga komitiba or konseho, no? Dako kayo kini og role, dako yu gayo kini role labi na sa pagmaintenar sa safety sa atong mga sakop diyan sa barangay. So ba na to nga mga sektor just kabaranggayan, mayong hapon kaninyong tanan, mga membro sa
sa senior citizens sa atong mga kababayenan ug usab sa atong persons with disability. Kuan ra ba karon no? 44th National Disability Prevention and Rehabilitation Week, NDPR. Kining pagsaulog isip paghatag og igo nga kabugaton, paghatag og importansya sa atong mga kaigsuonan nga anaa sa PWD nga sektor. Sa atong mga bago nga mga opisyales nga naglingkod na karon, namunuan na karon dinhi sa syudad sa Cagayan de Oro Mayor Rolando Clarix, Vice Mayor Jocelyn Bebot Rodriguez, mga membro sa 20th City Council, mayong hapon diya tanan kaninyo, nagan mga bago daron sa Distrito 1 ug Distrito 2. Sa ato mga representante nga to sa Kongreso from District 1, Congressman Lourdes Juan, bag-o nga congressman nato dana sa Distrito 1. And sa Distrito 2, atong re-elected Congressman Rufus Rodriguez. Mayong hapon mga halang doon. Sa atong mga bago nga mga opisyales din sa probinsya sa Misamis Oriental, mayong hapon diya kaninyo kung kang Governor Peter Onabia, ang atong Vice Governor Jigjag Pilay ug mga membro sa Sangguniang Panlalawigan, mayong hapon diya kaninyong tanan. Labi na sab sa atong 23 ka mga munisipyo ug 2 ka component cities. Sa atong mga representante nga to sa Congress diya sa Misamis Oriental, sa Distrito 1, Congressman Bambi Mano, kanhi Governor, karon Congressman na po, at least nga padayon diapon ang mapadayon pag diapon ang mga pagtabang dana sa probinsya sa Misamis Oriental. And Congressman Christian Onabia, mayong hapon diya kaninyo. Sa itong mga kasilinganan nga probinsya din sa Region 10, just isla sa Camiguin sa probinsya sa Bukidnon. Sa itong mga ka-online dana sa may Lanao del Norte, labi na gid na sa may Iligan City o sa Misamis Occidental. Just sa Misamis City po, mayong hapon sa itong mga ka-online dana. Usab sa itong mga OFWs sa nagaglain sa nagkalain-lain nga parte sa tibok kalibutan. Mayong hapon, mayong buntag, mayong adlaw kanatong tanan. Karon natong ihatag ang pinaka-latest nga update sa COVID-19 base sa Department of Health COVID-19 tracker as of June 30, 2022 para din sa Region 10 Northern Mindanao. Kinatibuk-an na kaso sa COVID-19 mukabat na 106,389 ug gahapon adlaw adunay 16 ka mga bag-ong kaso nadugang sa tibok riyon. Ang active cases nasa 101. Total number of recoveries mukabat sa 105,167 ug ang nangamatay tungod sa mga virus mukabat sa 1,121.
Ang 5 ka mga lugar din sa Region 10 din nagsumikad ang dagan nga mga kaso sa COVID-19 sulod sa 14 diyas. Naguna ang syudad sa Cagayan de Oro gisundan sa Misamis Oriental, Misamis Occidental, Bukidnon ug ang Lanao del Norte. Maying hapon sabda na, Angelica Chichay Campos. Salamat sa paglantaw, Chay. Uy, naiminsahe atong amigo nga Yapo, all the way from the US of A. RN Chap, good PM, Yapo, just finished duty, karon pa kauli. Agoy. Ini atong higala, atong amigo nga nadya karon sa kuan, usa ka registered nurse nga nadya karon sa US of A. Matod ba niya, advance happy 4th of July sa tanan. Ay, hapit naman day ang Independence Day sa US of A. So, holiday ni sa ila pero kini atong mga medical frontliners, mga medical practitioners, wala ni kuan sa ila. Wala holiday. Mura po nagdinis Pilipinas ba? Aren Chap, kumusta dana? Kumusta dana ang sitwasyon labi na diya sa panglawas diya sa US of A. Amping diya kanunay Yapo. Kay lisod ning layos pamilya. Karon natong lang taon ng sa may Region 11 Davao Region COVID-19 update. As of June 30, 2022, kinatibukan na kaso 141,005 ka mga total cases nila. Ug gahapon adlaw adunay 23 ka mga bag-ong kaso sa COVID-19 sa may Davao Region. Ang active cases ay nasa 191. Total number of recoveries mukabat sa 136,910 ug ang nangamatay 3,904. Ang 5 ka mga lugar na sa may Davao Region di nagsumikad ang dagan ng mga kaso sa COVID-19 sulod sa 14 diyas. Naguna ang Davao City, sundan sa Davao del Norte, Davao de Oro, Davao del Sur ug ang Davao Occidental. Sakaya po nila mga kaso. Matod pa ni Aaron Chap, medyo relax ra jud mga tao dire. Busa taas kayo ilang COVID cases. Agoy, no? Move daw na up to now, up to now ang USA mo'y pinakadaghan niya po og mga kaso sa COVID-19. Daghan kayo ilang mga daily cases. Matod pa ni Aaron lagi, relax sa mga tao din. So muna na nga murabi daw ang COVID-19 nga virus sa ila is mura ra gid siya og kuan. Regular nga or kanang the common flu nga virus. Naanad ng mga tao, naanad na the same time uban gahaya pug ulo, Sa US lahi didto kay mo kuan gid sila sa ilang ilag yung ipaglaban ba ang ilang personal nilang conviction kung regarding in any issues. No? So may Central Visayas Region 7, 193,910 ang kinatibukan na kaso. O gahapong adlaw 40 ka mga bag-ong kaso na dugang sa may Central Visayas. Active cases nasa 349. Recoveries 187,235 ug ang nangamatay 6,326. Ang 5 ka mga lugar na sa may Central Visayas di nagsumikad ang dagan ng mga kaso sa COVID-19 sulod sa 14 diyas. Naguna ang Cebu City, Cebu Province, Mandawi City, Bohol ug ang Negros Oriental.
National Capital Region as of June 30, 2022, kinatibuk-an na kaso 1,181,138. O gahapong adlaw, June 30, 2022, 672 ka mga bag-ong kaso. Ang active cases ay nasa 3,624. Total number of recoveries mukabat sa 1,164,511 ug ang nangamatay 13,003. Ang 5 ka mga lugar dana sa may National Capital Region di nagsumikad ang daghan nga mga kaso sa COVID-19 sulod sa 14 dias. Naguna pa gyapon ang Quezon City, gisundan sa Manila, Makati City, Parañaque ug ang City of Pasig. Kinatibukan na kaso sa COVID-19 sa tibuok Pilipinas as of June 30, 2022, mukabat na sa 3,704,407. O gahapong adlaw, anay bag-o nga mga kaso nga nadugang nga mukabat sa 1,309. Nunao na to for the last 2 to 3 weeks na ara sa mga 100 kapin. No, karon sa balik na pud sa 1,309 and expected pag yung kini nga musaka pa ang mga bag-ong kaso sa COVID-19. Ang active cases ay nasa 7,871. Ang total number of recoveries mukabat sa 3,635,981 ug ang nangamatay 60,555. Ang 5 ka mga lugar dana sa may sa tibok Pilipinas nga di nagsumikad ang daghan gyud nga mga kaso sa COVID-19 sulod sa 14 dias. Naguna ang Quezon City, Manila, Makati, Cavite ug ang Parañaque. Halos sa 5 ka mga lugar, 4 ka syudad ug 1 ka probinsya. Di nagsumikad ang daghan nga mga kaso gyud sa COVID-19. Dini syudad sa Cagayan de Oro, sa pagkakaroon wala pa latest, no? Pero niadtong Petsa 29, 2022 isa ray na dugang nga bagong kaso sa COVID-19 ug ang active cases nasa 18 ka mga tao. 12 niini ang naa sa TTMF ug 6 ang naa sa Balay Tambalanan. Yatong adlaw usab adunay 2 ka mga recoveries. O pasalamat gyapon kita nga sulod sa pipila na ka mga adlaw walay nakalas nga kinabuhi tungod sa maong virus. Dini sa syudad sa Cagayan de Oro, dini sa taon na. Prior, may kanaog sa iyang pwesto, si former Mayor Oscar Moreno. Iyaging gihangyo si Mayor Clarix Uy nga i-sustain ang mga COVID-19 press briefing. Kini a day before yang gi-turn over ang syudad Cagayan de Oro City official seal ngadto kang Mayor Rolando Clarix Uy. Si Mayor Moreno
nanawagan sa mga kagayanon nga padayon nga magbalantayon sa pagprotektar sa ilang kaugalingon kontra COVID-19. Sa kapaspas sa kapaspas sa pag transmission karon na pod sa COVID-19 ug makita sa pagsaka sa mga kaso labi na dinhi syudad sa Cagayan de Oro muna nga iyang gihangyo gyud ang mga katawhan nga magpadayon nga musunod sa mga minimum health protocols kay para at least nga mapugnan dili na kayo nga moingon nga mudaghan pa ang mga kaso na pod sa COVID-19 dinhi sa syudad. Kaganina dana sa may City Hall, gipahigayon ng usa ka misa, no? Isip pagsugod sa bag-ong pamunuan, dana sa dinhi sa syudad sa Cagayan de Oro. Gapong adlaw usab nagpahigayon og usa ka press conference si City Vice Mayor Jocelyn Rodriguez. Pag after adto ni bisita siya dito sa buhatan mismo ni Mayor Clarix Uy, no, isip nagkortesiya, no, courtesy call o giyang ingon gid didto nga ang City Council musuporta sa mga programa sa mayor nga makahatag og kayuhan og kalambuan sa mga katawhan og sa syudad sa Cagayan de Oro. So maayo nga at least nga sa ingana nga mga initial nga mga remarks, no. So nakita na to nga at least, no, adunay pagtinabangay between the legislative and the executive branch dinhi sa syudad sa Cagayan de Oro. Kay lisod mo ginaingon nga lisod kayo pag adunay mga magsig-iya ba og dalan di maguban na wagi mayo nga abot ang mahitabo dinhi sa syudad sa Cagayan de Oro. Hopefully usab ang mga membro sa 20th City Council adunay anang pagkasinabot ba, no? Even though daghan ang majority dia karon is still kauban sa partido ni Mayor Clarix, pero hinaot nga matagaan pod og insakto nga kahigayunan ang mga membro sa minority, no? Para at least nga kung munang giingon nga mas maayo siguro nga matagaan pod og mga chairmanship ang atong mga minorities, member sa minority group, no? Para at least pod nga aduna gi kanang mabahin ba, mabahin ang unsa na ang functions o mga trabaho dana, no? Pero mao lagi depende ra man gina sa majority, no? Depende ra man gina kay ila man ang natural majority sila, mas dagan sila. So pag-abot sa votation, pabor gid sa ila, no? Kay dagan gud ang majority, no? So pero hopefully mayo ang dagan dia karon sa City Council diapon, no?
Dana sa may Misamis Oriental labi ni dana sa may Hinguog City. Niadtong Hunyo 28. Gipahigayon ang usa ka malampusong inaugurasyon o formal nga paghurar sa 21st Hinguog City Council. Dana sa may Hinguog City Gymnasium. Kini gilangkuban nila ni re-elected Hinguog City Mayor Honorable Eric G. Canyosa uban ang newly elected Hinguog City Councilors. Lakip na sab si Provincial Board Member-elect sa unang distrito sa Misamis Oriental na si Provincial Board Member Marlon C. Co. May nungdano na maong kalihukan tungod usa kini katimailan og sinugdanan sa padayong paglambo sa dakbayan sa Hinguog pinagi sa mga lideres nga tiunay ang pagpanerbisyo alang ngadto sa kaayuhan sa katawhan. Alang sa maong kalihukan, atol sa maong kalihukan, sa inaugural speech ni Hinguog City Mayor Canyosa, dakong garbo niini ang dagang mga kalampusan nga nahimo sulod sa katuigan kung asa na tagamtaman sa mga taga-Hinguog ang dekalidad nga klase sa administrasyon. Gani nagbungang maong dedikasyon dihang napasidunggan ang Hinguog City isip usa ka agricultural achiever city og nakabot ang pag-ila isip top 5 most improved city in the Philippines matod sa re-elected mayor nga ang panagiusa sa tanan mao'y labing dakong hinungdan sa tanang mga accomplishments nga naangkon sa maong sa dakbayan. Wala man personal nakatambong si Congressman Bambi Mano o Governor Peter Onabia apan ilang gipaabot ang dakong pahalipay sa mga nanumpa o pagdaom nga magtinabangay sa paghatod sa badakang serbisyo nga takos sa tanang Misamis nun. So muna ingon nga importante yung kaya magtinabangay. Labi na dya sa pag hatod sa batakang serbisyo ngadto sa katawhan. Yay, pag di gali magtinabangay, wagi maayong resulta. Ang oras na ito karoon lalaw na 50 nas kahapon no, na mainting hatod ganato sa Bell's Juice, Paracetamol Biogesic o si Palco. Sa dugang balita dyan sa may Misamis Oriental, bagong gobernador sa Misor, milingkod na sa katungdanan. Ini gahapon man Human sa formal nga pagpanumpa sa iyang katungdanan isip bagong gobernador sa lalawigan sa Misamis Oriental si Governor Peter Senior Pedro Onabia niadtong adlawng Martes, Hunyo 28, 2022 sa Office of the Senate of the Philippines. Nahimong administering officer sa mao nga outtaking mao si Senator-elect Honorable Miguel Subiri. Din dungan niini ang pagpanumpa nga nanumpa si Medina Municipal Mayor-elect Honorable Donato Chan ug Talisayan Municipal Vice Mayor-elect Honorable Romel Maslog. Yatong Hunyo 30 untop sa alas 12:01 sa udtong nilingkod na kiniisip bag-ong amahan sa lalawigan. Usa ka ceremonial turnover documents ang gipahigayon pinaagi ni kanhi Provincial Administrator Attorney Jocelyn Luod Mateo nga gidawat sa bagong provincial administrator nga si Mr. John Venice L. Ladaga. Isundan dayon kini sa usa ka blessing sa buhatan sa Provincial Governor's Office ug gipasalamatan ni Governor Peter Onabia ang kanhi liderato ni Governor Bambi Mano ug gipasalig niini nga serbisyuhan ug maayo ang katawhan sa lalawigan o pag-implementar sa programa niini nga paglaom.
Tumang kalipay ang gibatay sa mga misamisnon tungod kay pinaagi ni Governor-elect Onabia mapadayon ang mga programa ug serbisyo nga nasugdan ni kanhi Gobernador Bambi Imano. Din susama ang ilang tinguha nga palambuon pa ang kahimtang sa probinsya sa Misamis Oriental ug ang kinabuhi sa matag misamisnon. Maingon nga at least nga mula ni naka-advantage no sa kung kapartido nimo ang imong muhulip sa maong sa imong posisyon. Yay dako gid og tsansa nga mga kayuhan o mga maayo nga mga programa ug proyekto nimo mapadayon gid na. Ha? Parehaman mo og kung sa kwan pa parehar mo og frequency ba kung sa radyo pa. Ha? Even though na mga changes, di mga malikayan, kaya natural, bago nga namunuan, naginay mga kausaban dia, no? Naginay mga improvements baka, no? Pero in general, unsa ng mga kayuhan, labi na kay kapartido ra mo, mapadayon gina. Labi na tong mga programa ug proyekto nga dako gyud kayo og tabang ngadto sa katawhan. Raya po na din siyudad sa Cagayan de Oro ba. O sa uban nga mga LGUs, no? Partido, even sa national level, munang naka medyo kampante ra ang mga katawhan nga katong mga kayuhan nga nahatag sa kanhi administrasyon sa Duterte administration nga matagaan gyapon og priority or mapadayon gyapon sa Marcos administration. Dili naman ginigawsaban gyapon no, pero at least katong mga maayo no, katong mga makita man nato sayod man ang unsa ni nga mga programa nga nakahatag gyud og igo nga kayuhan nga tus katawhan. Dugang kalambuan usab dugang nga mga balita sa lakat sa panahon duming kining bag-o nga duming garon usa na ka tropical storm nga magdala og ulan sa mga parte diya sa may Luzon. Si Duming ni-intensify into tropical storm karong adlaw og padayon kini nga magdala og ulan dana sa may Luzon, base kini sa pamahayag sa Pagasa. Si Domeng nakitaan mga 940 kilometers east of northern Luzon kaganina alas 10 sa buntag. Aduna kini kakusgon sa hangin nga 65 kilometers per hour ug moabot ngadto sa 80 kilometers per hour ang yang gustiness. Base sa dugang pamahayag sa Pagasa nga si kining tropical storm Domeng og naay isa ka bagyo yapon no outside the Philippine area of responsibility naila sa pangalang Kaloy mao kini makapa-enhance or makapa-elevate sa habagat or sa southwest monsoon. Kiting habagat pa man ron.
Magdala kini ngadto sa light to moderate nga ulan diya sa may western section sa central and southern Luzon sulod sa 24 oras. Pero sa pagkakaroon wala pay giisa, wala pay gipasaka nga tropical cyclone wind signal ang pag-asa para kang Domeng. Pero ang maong duha ka mga bagyo, katong formerly Kaloy, tropical depression ug si tropical storm Domeng makadala usab og moderate ngadto sa kining rough seas diya sa may northern Luzon nga medyo delikado, maybe risky for small vessels, no? Labi na diya sa may kuan kaning northern tip sa Luzon, gagmay ng isla da. Si Tropical Storm Domeng nga mobiya sa Philippine Area of Responsibility ug mga adlaw Sabado. Og posible nga mo intensify pa kini, no? Into a severe tropical storm. Pero lagmit gawas na kini sa Philippine Area of Responsibility. Okay, makahunat naman sad siya kay open sea naman sad, no? So diya magina mo kuha og persa ang mga bagyo. Dugang balita gikan sa Pag-asa muning usa karon sa atong mga kabarangayan, sa mga local government units atong pagabantayan, posible nga mo abot pa ngadto sa 15 ka mga tropical cyclones, mga bagyo ang mo develop sulod or musulod sa within the Philippine Area of Responsibility or musulod mismo sa PAR sa second half of 2022. So nanawani mo ng 15. Duwa ngadto sa tulo ka mga bagyo or cyclones ang expected nga mosulod sa Philippine Area of Responsibility sa bulan sa Hulyo, Agosto, Septembre ug Nobyembre. So karon July expected 2 or 3. Prani karon na si Domeng naabtan mo man gid sa July. No, pero gahapon pa lang bagyo naman ni siya, tropical depression gahapon. Pag-abot sa Oktubre, duwa nga sa 4 ka mga bagyo ang gi-expect nga mosulod sa Oktubre o Nobyembre, or 1 or 2 sa bulan sa Disyembre. Okay, kinira ba mga bulana? Oktuber pa ingon December. Mura ba gini nga mga bulan nga ang dagan, no? Ang dalan sa mga bagyo pa Mindanao, no? Kay kusog naman gud ang high pressure sa may Luzon to Visayas nga area muna nga iyang matulod ang bagyo muna di nakasaka, no? Muna di ni moagig Mindanao or a portion of Visayas. Maying hapon po na Sir Manny Darimbang. Salamat sir sa imong paglantaw. Ang mga tropical cyclones or kini mga bagyo nga mosulod sa Pilipinas from July to September, posible generally gyud, no, diya ginamoagi sa may Luzon area. O ang uban niini paingon sa Taiwan or Japan, no, saka diretso or mo-recurve balik nga to sa Pacific Ocean. Okay, hinay pa kay mga ang high pressure diya nga kuan kana nga mga bulana. Sugod karon paingon sa September, no? Muna nga ang Luzon gi matarget da, no? Ang mga posible nga mga pangalan sa sunod nga bagyo, muni karon si Domeng, Esther, Florita, Gardo, Henry, Inday, Jose Carding, Luis, Maymay, Nineng, Obet, Paeng, Queenie, and Rosal.
sa mausab nga forum sa sa Pag-asa. Ang La Nina nga sitwasyon medyo nagkahinay na. Pero sa dinhi sa may Pacific Ocean, pero posible nga mo padayon pa kini until the end of the year 2022, no? So muna nga ang La Nina, no, makapa-enhance sa mga pag-ulan ug mga pagbaha, no, dinhi sa Pilipinas. So base sa Pag-asa karon July, below to near normal rainfall. So di pa gid yapon normal ang kadaghanon or ang rainfall condition ang ma-experience sa may Luzon and Visayas. Og near normal rainfall is expected throughout the country. So di pa gid siya yung normal, do lang gid siya sa normal nga kadaghanon, in August and September. Pero the last quarter of the year, above normal rains gyud ang masinatian sa tibuok Pilipinas. Sumuka na atong lantawon diya. Muna atong pagabantayan. Andam ngidani son kabag 15 pa ka mga posible nga mga bagyo ang musulod sa Pilipinas o posible dinhi na mismo sa sulod sa par mahimong bagyo paranin Dumeng o ganing Kaloy. Sa international nga news, nini sa international kay ang European countries or ang European nga continent, no, ilang gi-expect nga dunay pag high level of COVID this summer kay dagan yung tao manggawas ba sa summer, manglaag atog mga tourism spots, no? So sa Europe mismo expected nila nga musaka ang mga kaso sa COVID, no, with the influx po of tourists, no, from other countries, no, or and local tourists nila mismo. Human gilift na nila ang ilang mga social measures nila, no, so medyo relax na lugar muna nga gina-expect nila nga musaka pa gid Japon, no, ug padayon ang pagtinakuray sa COVID-19. Padayon pa gid Japon, no, muna nga lisod buhian nato atong mga other nga mga minimum health standards or protocols, no? Bisan pa man, no, para sa NCR da karon, no, nisakay lang kaso pero still they are under alert level 1. Dili nang lisod na kayo nga mag alert level 2 ang mga areas kay wa pa gid in town ka recover, no, wa na gid sa labi na sa economy, no, luoyin taon kayo muna nga bahala na, muna ingon nga importante da nga magsunod lang gid sa minimum health standards and usa sa galang taon na gid na sa DOH gid, no, nga dili nga nakadaghan ang kaso sa COVID-19 nga anaa sa mga hospitals, no, kay mas delikado man, no.
Okay, medyo gamay ng oras ato nga programa pero ato lang ni ipaabot, no? Kuan kay ni siya. Fresh charter change. Gisugda na og file na pud na sa lower house, no? Sa House of Representatives para sa mas taas nga termino sa presidente o vice presidente. Usa ka lawmaker ang mi-revive sa kuan yun, no, sa changes in the constitution, sa kausaban sa constitution, no. Apil na niini ang 5-year term with one re-election for president and vice president. So munang usa sa changes nga gabuhaton dia. Sa usa ka resolution of both House number 1 on Thursday, Pampanga Representative Aurelio Dong Gonzales Jr. invoked the landslide election win of President Ferdinand Marcos and Vice President Sara Duterte. Base sa iyang pamahayag, ang clear majority ni mandate sa atong bag-o nga presidente o vice presidente nga mao kini indicator or green light from our citizenry to ang padayon nga ipadayon ang diskusyon sa charter change. Ang kasamtangan nga konstitusyon nagdili sa presidente from seeking re-election after sa iyang usa lang ka termino nga 6 years, no? O ang vice president pwede mo papili for re-election once. Base ni Representative Gonzales nga iyang proposal nga i-extend ang tenure to 10 years para sa president. Appears to be insufficient for longer term programs and policies. Sakto sa diya. Kung maayo ang presidente, mubo ray gain 6 years. Pero kung way ayo, ang namunuan, natay taas kay ng 6 years oy. Noon kung mula gina para sa example na lang yun nato ang Duterte administration ang unom ka tuig is mubo ra gyud kay nakita man nato nga galihok gyud, no, nagperform gid sila sa ilang mandato isip mga leader. Aduna giigo nga programa, no, himo gyud nila mga proyekto. No, 6 years wagid napag-iuban dia nga wa pa nangahuman kamulo pa, no. Kulang ra yun lagi. So sa kung maayo lagi nga presidente muna nga na re-election mo yang proposal, so depende na lang gid ni kung tagaan o igo nga importansya sa uban membro diya sa lower house, no, ang mao nga constitutional amendment, no? So depende na lang ni depende na lang ni kung tugutan ba sa majority ang maong proposal. Yes, ruto po ng oras sa itong programa karong hapon before ato tapuson ato sang panimbayada na kan John Jemer Santos, mayong hapon Konsehal Delro o sa Barangay 14 sa Oro Broadcast Media. God bless you always. God bless you always. Salamat po dyan o sa Tanan Santos family dyan sa May Mandawi City. Amping kanunay. Salamat sa inyo yung makanunayon nga paguban, paglantaw din Mayo na kung ipasaka niya og ayo ang ekonomiya, mawala ang mga buhaya. Mao gina, no? Muna karon gyud nga ang battle cry gyud ni President Marcos karon is economic recovery, no? Ibito nanamta karon sa few steps sa economic recovery pero dapat i-sustain, dapat i-enhance pa gyud kay kulang pa, no? Na timing man god na outgoing na ang former administration ba, no? Mo pa man sa medyo marami taw settle sa sitwasyon sa pandemic, no? So hopefully nga muna nga karon ang bag-o o ang kasamtangan ng administrasyon mo ginang paningkamutan and sa katawhan ang
ang economic recovery ma-fast track. No, kay lisod gayo nga madugay ba unaw nimo 12 trillion ang utang sa Pilipinas samutan tungod sa COVID-19, no, sa pandemya. Kaya kundi mangutang ang gobyerno na unsaon man pag sustain sa mga COVID-19 anti-COVID-19 programs, no? Okay, so hurot po ng oras itong programa. So in behalf sa mong station manager Sir Lito Rolona sa mga kauban dinhi sa Aurora Broadcast Media, makanunayo na mong pasalamat gyud sa inyong pag-uban, paglantaw sa tanan na programa dinhi sa Aurora Broadcast Media. Labi na gyud dinhi sa tunga programa ang Barangay karon ng Ugma. No? And kita ta next week, Lunes, pizza 4 na ba? 2, 3 lagi. Sa Hulyo, Hulyo na gyud, para na pod sa lahi nga mga hisgutanan, lahi nga mga kalambuan, balita, impormasyon nga to ipabot dia kaninyo, no? Yan, kini na lamang yung host Rodel Rolona Mingon, mayong hapon, amping tantanan, and God bless us all.